guys, karong buntaga guys, maghimatay ka ng kuan, isaksak natin sa kanon nga ginaling kamote. Andahan kayong kamote guys. Ang taon mag-utan tama niya tong utanon, mga patag kamunggay. Karon guys, diyan na lata na atong kamote. Ato na ni siyang buyukan. Ay, dito buyok na guys. Ito bugas. Ginaling. Itong pagkaon dito sa bukid. Daghang kayong sungo. Tagalong nagtahop eh. Ang ayuhag tahop siguro. Ito lang yung habuaon. Sarap pala ito yan. Yan. Kaya aso. Grabe kaso. Maghilak-hilak. Mataan eh. Yan guys. Ito sana siyang pabutokon guys. Tanggalon natin ni kay mami siya hait. Ayan. Hait. Takpan sa ni nato. Pwede na nakaon na eh. Takpan nato, baliko na nato siya. Kan guys, mga tagkuan utanon. Ang kamunggay namon unsa naman ni naupaw naman yun. Alam kini siya ikuan. Alam kini siya pares atong ginaling sa bato nga mais. Ayan. Utan tabay. Puro kamunggay lang gan. Balik ni. Karon guys, balik ka na nato. Okay. Uga na siya kayo nung nato. Ara. Grabe magkaso ay. Ha? Di ba? Aso kaya kong kalan. Pala din ulit guys. Anong tan maluto siya. Tanaw na to ulit. Hilak mo taan ni ka. Sam niya itong kalan eh. May saksak siya nga kamuti. Lamig ka na siya, tamis. Maluto na siya guys.